Nag-vlog-vlog naman sa ikaw. Tagjis, tapos kuan, kanang nakay burger. Mahadlong mo ka sa kamera. Ano ba? Ay. Okay, gwa, para makita ka diha nga magtakos ka. Sige na, gina. Mga idol, palitagis na mga idol. Gitom na. Alas 3 naman. Ayo! Palitag snack. Tagpila man imong kuan, salad. Dili ka na kukuhaon. Tagjis, papalita be. Nag-vlog-vlog naman sa ikaw. Tagjis, tapos kuan, kanang nakay burger. Mahadlong mo ka sa kamera. Ano ba? Ay. Okay, gwa, para makita ka diha nga magtakos ka. Sige na, gina. Dili na. Kaya mahadlong siya sa kuan, kamera. Palita po kong burger kay gusto man. Isambay nito ka. Kaya kong higda-higda. Bakoy lingaw. Bitaw. Tara, nagtakos na si kuan. Si madam. Pila ko sa inyang kuan. Uy, mahulog man. Di butang anay. Butang sa dia. Yan, okay. Saan eh? Sige na, wala yung problema. Butang na dia anay ba? Butang. Ya. Ito yung burger. Nahadlok man siya sa kamera mga idol. Nag-vlog ra ko kay Pakulingaw. Buto man dito sa akong gipuy-an. Gawas ko inom kong kuan. Palit ko kaning salad. Pabugnaw sa baba. Pabugnaw sa mga baba, sa mga marites. Nade ka ron sa kuan. Sa Kandaba. Kaning tindahan, no? Bye-bye! Kung gusto mo magpaluto og burger diri na mo magpaluto aning tindahan na, oh. May mga sitserya nila, may mineral water, coke, isa kung sa sarsari na lang ilang mga paninda diri. Kung sa imong pangitao na diri. Kung uyab yung mga napon, napoy uyab, oh. Dahil si madam mo, malipayon kayo makakita sa video, no? Dari, Dong, kasi may pangalan ni mo, Dong. Dong, kiyan. Awa naman sin, gisnaban ran yang kamera. Mao ni akong burger nga giluto with cheese niya. Gusto man gud kay god. Siyempre kung maglublob ka sa imong lungga, makagawas jud ka kay guto man ka. Halas gani gutmon, mugawas man gani, kita pa kahan tao. Ngalan nagtao pati. Ang kana kati. Mo siya. Ang nagluto. Katawa pod. La. Kasi mo katawa, oy. Ay, salamat, naluto na nga akong burger. Thank you kay Day, ha. Balik na ko dire kung gutmon ko. So, mga idol, na akong burger, no. So, ako maning follower, mga idol. Akong gipalitan siya dire kay ako na manghihimo ning suki. Kay isa man pud ka supporter ako ni. Ano pa ganito? Kuya T. Alah man, adari. Sikiyan. BRP. Kuya bitaw. Yan. Pasok ka bitaw dito. Kadali na. Dilawig kong tamis na ba dyan? Kuya, kay... Pero, iyang gian palo. Yung pa... Na, inday to na. Mga muna, lantawa. Dali na. So, thank you kay Day. Jari na imong burger. Medyo bugnaw na, kitkito na ako ni kitkiton. Kitkito na ako ni yung burger. So, followers man to na ako mga idol. Silingan na po na mo. Ang ipalit ang burger. Barato man po niyang burger. Kay kuhaan man tag 30 raman ni kapin. Kaysa mo, paadto pa ko dito sa pikir, eh. Yan, alam kong palit.